Mga kaigsuunan, maayong gabi kaninyong tanan. And then, Pit Senior kanatong tanan. Nya sa atoa karon nga pagpamalandong ato ni nga pagkahimuon gikan sa pagkuha nato sa Ebanghelyo ni San Mateo. Kapitulo Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 1 ngadto sa 5 o sa 10. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka o Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kay Hesus ug unya nangutana. Kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa tubangan nila ug miingon siya. Hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matuni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmay nga mga bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong Amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan, sa ako nang gikaingon, Pit Senior ka natong tanan. Dili ba? Karong Domingo ug mapuhon, mauman ang dako nga pista sa debosyon sa Senior Santo Niño, labi na dinhi sa Cebu, kay baw na gyud mo ni anang tanan. Mauna nga aligre, and then daghan kay mga tao, na ay cultural dance, ang mga tao tuapod sa Basilica, mauni ang senaryo kay mao na mo niana. So, mauni nga moingon ko kanina, Pit Senior. Sangpit kita ni Senior Santo Niño. Dili ba? Pit, sangpit. Sangpit kita ni Senior Santo Niño. And then, kung ato po nga tanawon, bago lang yun ta nagsaulog sa atong 500 years ato ang Kristyanismo dinhi sa Pilipinas, nya dinhi ba yun sa Cebu, no? Nagsugad ang Kristyanismo sa Pilipinas. Nya ang history moingon nga pagkahimugso pod sa Kristyanismo dinhi, pagtisok sa Kristyanismo dinhi, mausab ang pagtisok usab sa debosyon sa Senior Santo Niño, dili ba? Mao man tong gihatag nga gasa ni Magilla ni Reina Juana sa diha nga human siya mabunyagi o nahimo siyang Kristiyano o Katoliko. That was the history. Mao na nga kung ato sad nga tan-awon, tested by time. Tested by matawag nato og sa mga dagan sa panahon kung maghisgot ta og debosyon sa Senior Santo Niño. Mo ni ginaingon, dili na gyud na malalis, di na gyud na mapangutana kay pila ka libuan, milyon ka mga tao nga makatestify nga makaingon unsa kadako, unsa kabuhi ang debosyon sa Senior Santo Niño sa kada usa kanato. Dili lamang nato mga Cebuano, kundi dili kanatong nagmahal sa Senior Santo Niño.
dili ba? Gikan dinhi sa Cebu, mikuyanap sa tibuok kalibutan. So, mao na wherever we go, naa gyud ang sinulog, no? Ang giingon usa ka sayaw nga pasalamat, usa ka sayaw nga pag-ampo nga gipahinuod usab sa Senior Santo Niño. Nya may pit senior ginaing gang buot ipasabot sa pit mao ang sangpit. So sa atoa nga pagsayaw nangaliupo usab kita sa Senior Santo Niño sa atoa usab nga tagsa-tagsa ka mga panginahanglan sa kinabuhi. And then by time, by history, it has been proven nga ang Senior Santo Niño nagminaw ug unya mitubag sa atoa usab nga panginahanglan. Di sa na nato malalis, labi na natong mga naglibuto sa Senior Santo Niño. Mao ni nga nindot sa kaayo ang imahen sa Senior Santo Niño kay bata man siya, dili ba? Bata nga hari. And then, kung ato biya po, ang atong ebanghelyo nag-iskot sad unsa ka bililhon sagrado ang usa ka bata. In fact, mato sa ebanghelyo, dili ta pwedeng makasulod sa gingharian sa Dios kung ugaling dili ta mapariha sa usa ka bata, labi na sa iyang kinaiya sa pagkabata diha sa iyang pagkamapawsanon, pagkamatinud-anon ug uban pa. Mao ni ang ebanghelyo. Kung magamit sa ta sa lain pod nga ebanghelyo, ang Senior Santo Niño, ang bata nga Hesus, nindot sad kaayo nga pagka-describe. Dili ba? Nasulat sa balaan nga kasulatan ang gingon, ang bata nga Hesus mitubo dili lamang sa lawas hasta usab sa kinaadban. Balance. Jud ang paghulagway sa pagtubo sa bata nga Hesus. Nga nindot sa kaayo ni, I'm sure you are all bombarded with all the reflections, all the homilies sa mga pari, kay labi na kay ang mga wali sa mga pari karon, mga pamalandong sa mga pari karon, sinto jud kaayo sa Senior Santo Niño. I'm sure wala mo magkuwang niya na. So, kung atoa lang po nga tan-awon, kana bang matawag pagtubo di lamang sa lawas, hasta usab sa kinaagman. Mao ni nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga ang Senior Santo Niño wa di ay magpabilin sa iyang pagkabata. Mao nang Nazareno. Ang debosyon sa Nazareno, ang Kristo nga mitubo, nga midawat sa iyang misyon, ang Kristo nga mipas-an sa krus, ang Kristo nga nagpasaylo sa ato ang mga sala, ang Kristo nga nagpakamatay sa krus, dili tungod sa iyahang binuhatan, kundi tungod sa iyang dakong gugma diri kanato. Mitubo, milambo, mauni ang matawag nato dagan sa atoa nga debosyon. Ang atoa dinhi sa Cebu, ang atong focus naa sa iyang pagkabata. Pero wa na magpasabot nga magpabilin ang ato ang pagtan-aw ni Kristo nga usa ka bata. Apan kung ganahan gyud ta nga si Kristo magpabilin nga usa ka bata sa iyang pagkalarawan o sa iyang pagkaimahin, apan ang ebanghelyo miingon sad kanato, kaanindot sad nga atong patubuon ang atong debosyon sa pagkabata ni Jesus ang Santo Niño. Diha sa pagsunod sa mga mithi sa kinaiya sa usa ka bata. O ang usa-usab niini, kining kinaiya sa pagkamapaobsanon o kini pong pagkamasaligon, humility and trust, being humble and being matawag na to masaligon. Kung ang atuwa sab nga kinaiya naapod sa mao nga kinaiya,
dako sad kaayo ning ikatabang sa atoang panaw sa kinabuhi, ilabi na gyud kung maghisgot ta og kinabuhi ngadto sa langit. Mauna nga ang atong ebanghelyo pinaagi ni San Mateo, klaro kayong mingon, dili gani mo mapareha niining usa niining mga bata, dili usab kamo makasulod sa gingharian sa langit. Gihimong modelo, example para natong mga dagko. Mao ni nga daghan pa kaayo og mga kinaiya ang usa ka bata kanang we are challenged to be childlike, not to be childish. I just hope that you can make a distinction between being childlike and being childish. Dili ba? Ang being childlike, naghupot kita sa kinaiya sa usa ka tinuod nga bata. Ang being childish, way buot bisag dako na. Childish. And then kay bisag dako na magpakabata nga na very awkward. For example, imbis dako na unta, matured na unta, pero wa gyapoy buot, mo na giningon childish, wa gyapoy buot. Kay ngano man. So, bisan kon dunay dali kaayong mangluod, dali kaayong masina, dali kaayong magbutang-butang og istorya, maghimo-himo og fake news. That's how to be childish. Immaturity. Kanang dili stable. Apan, mauni, I know you are very much aware of that. And then, you are also very much aware na that the challenge to all of us is not to be childish, but is how to be childlike. Mauni nga, ang debosyon sa Senior Santo Niño, ang manginaot ta nga makatabang usab sa ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon. Dili ba mga kaigsunan? So, kung atong tan-awon, kanang muanha ka sa basilika, makakita ka sa mga tao nga magwara-wara, inigkanta sa gusos. That is very, what we call this, inspiring, consoling, na makaingon ta kadako sa debosyon, buhi kaayo ang debosyon sa mga tao sa Senior Santo Niño. Mao ni nga manghinaot usab kita. Usa ni ka panghinaot nga unta mutubo usab kita sa ato apod nga debosyon. Ang pagtubo usab ini kana bang makapuyo kita sa mga mithi sa usa ka bata nga mausab ang hagit sa ato apong debosyon sa Senior Santo Niño. Pagkamapabsanon, pagkayano, pagkamasaligon, ug uban pa. Dili ba? Nya usapod kahagit sa kada usapod kanato nining ato pong pagdebosyon sa Senior Santo Niño nga usa ka bata nga kita pod nga mga hamtong. Kita mo sad na pod unta tay kanang kaisog, kalig-on, kamatinud-anon na manalipod sa labi na sa dignidad sa mga bata. Nainomdom ko atong, di ba, usa ka bata gikan sa Pilipinas nga nangutana ni the late Pope Francis nga mingon siya og ngano man nga ang Ginoo nakatugot man nga ang mga bata mag-antos. And then nga kung tan-awon wala man unta sila'y mga sala nga nabuhat. Diba? Ang pagpangutana sa mga bata, Pinoy to siya. And then ang Santo Papa, the late Pope Francis, wala makatubag. Naglisod og tubag. Panwa na magpasabot na dili siya kaantigong mutubag.
Apan naglisod siya pagpasabot sa maong bata. Kay ang bata nga linghod pa kay hunahuna, di siya kasabot ngano nga ang mga bata nga way nabuhat nga sala, wala sila gihimong daotan, sila maninuoy na sakripisyo na pagan kanang gitawag og collateral damage or what o unsa na dili ba? Di siya naglisod ang Santo Papa pag-explain. Mao na nga hagit sa di sa kadausa kanato nga kanindot pud unta nga duna pud tay mga matawag natong mga lakang, mga buhat nga kita nga nasayod unsa ka inosente ang mga bata, kita usab ang manalipod sa ilahang dignidad o katungod. Kamong mga ginikanan, dili ba? Let's talk about abortion. Sa pagtulun-an sa simbahan, mo na ginaingon, grievous mortal sin. In fact, kaming mga pari, dili man gyud gani unta gyud kami maka-absolve dayon without the power of delegation sa amuang arsobispo, sa among obispo. Nagpahulagway ng unsa kadako ang mausa. Mauna nga ang bata usa ka gasa gikan sa Dios. Dili ang ayan ikaulaw. Ang bata inosente walay sala, dili siya pakasad-on sa mga panghitabo. Wa sa isala. Ang bata sa iyahang pagkagitawag og powerless wa sa may angayan natong duphan ato ang hinuong panalipdan ato ang atimanon ato sang matutuon dili ba? So sa Amerika grabe ang matawag nato og practice of abortion. I know sa ato dinhi naaw sa tago-tago kay lagi it's a criminal act. It's not just beyond that one, but let us protect the life of a child, an innocent child. And then, number two, sometimes, in the name of survival, dunay gitawag og kanang child prostitution. Ang child prostitution, sometimes ang mga ginikanan maoy mo magpasiugda. Sabi ng cyber pornography. So, grabe kayo sa tanan, no? Kaya ang magpapagyoy maoy mo tukmod sa ilang mga gagmayng bata for cyber pornography. So, grabe, no? That is, di ka kahuna-huna kung nganong mabuhat. Lagi kay mo ingon, survival. So, ang matawag nato na sakripisyo ang human dignity, human respect, and then na mga whatever mga reason because of survival. And then, lisod og maunay magdako ang mga bata niya. Anya no imbis ang ginikanan mo yung nagtanaw sa ugma silang mga anak, you are destroying sa ila pong ugma, dili ba? Ang uban, child labor. Grabe. Di na pa eskulahon, kay pa trabaho o may laging unsa trabaho, manual labor pa, hakot, construction, etc. Uban pa. Kanyahin lang ang mga bata din na tao matubo. Child labor. Ug uban pa, apay daghan. I'm just citing you nga daghan kayog mga abusos mga bata. Apan sa atoa nga debosyon sa Señor Santo Niño mingon, let us love and respect sa mga bata. Ito lang higumaon. Sa kang Kristo nga pagtanaw sa mga bata, gihimo ganyan ng ehemplo
aron kita malangit nga mga dagko. Mauni nga nining atong devotion sa Senyor Santo Niño, ni atong pagsaulog sa piyesta sa Senyor Santo Niño, dili lang ato ning tan-awon as purely devotion in the name of our faith. Let us also try to make it that we have also some obligations to fulfill in the name of our devotion sa Senyor Santo Niño. Faith Senyor, kaninyong tanan. Mahinaot ko na you enjoy the celebration sa ato ang Pesta Senyor. Ato yan po atong mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang ito amahan, panalangin ni ayuwa ang among tayo sa tagsa ka mga masakiton, ang mga igsuon. Senyor Santo Niño, tabangin sila, ayuwa sila. Amo sa iapil ang nagatiman kanila sa mga masakiton nga naunta ang gugma kadasig sa pag-atiman sa mga masakiton. Kinintanan, among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anilang sa kutob, magkita na po ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo ngini atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Faith Senyor, kaninyong tanan, mga kaigsuonan.